Samtang sa mga nagtinguha nga alive, alert, and awake, ning kabuntagon ayaw si Piata Kapuso pag-exercise, hinungdan nga amo kining gilakip kang fitness segment aron nga kitang tanan mamahimong healthy and strong. Pinahagi ni atong video mga kapuso nang hinaot kami nga kamo din ha, na alert, na awake, na alive, and of course mas enthusiastic pa gayud ilabi na sa mga gipangduka ning mga orasa og nagkinahanglan nga active sa tibuok adlaw. Busa sa mga fitness enthusiast diha, pwede kayo mong share sa inyong 2 to 3 minute fitness routine gamita palihog #3minutefitness o #GMA Regional TV Live. I-post ang inyong mga easy to follow steps kay ato kini i-share sa ato mga kapuso viewers.